Pag-ampo atubangan sa hulga sa mga katalagman. Tuburan sa tanang kinabuhi, luwasa kami. Among makagagahom ug maluluy-ong Amahan, ayaw kami biyai. Among giampo nga mahinuol kami kanimo sa kanunay. Hilabi na atubangan sa mga huraw ug hulga sa among kinabuhi. Ipalayo kami sa tanang daotan ug makadaot. Lakip na ang mga disgrasya ug katalagman. Hinaot, panalipdan mo kami sa tanang higayon. Tultuli usab kami sa pagbalik sa dalan nga magasubay nganha kanimo. Ipakita kanamo ang kamatuoran ug ang kabililhon sa pagpuyo nga matarong. Ayaw kami buhii, Amahan. Bisan pa man sa among pagpakasala, hatagi kami sa grasya sa paghinulsol ug sa pagbaton og igong pagsabot sa mga nabuhat namong di maayo ug di makatarunganon. Luwasa kami, Ginoo, gikan niini mga dilubyo sa among kinabuhi karon. Amo usab giampo ang tanang mga biktima sa sakit, sa katalagman, nga unta agakon mo sila gikan sa pagkalusno ug pag-antos. Tabangi sila, Amahan, nga makabarog usab ug padayon sa pag-aginod nga magsubay sa katarong. Bisan pa man anaa sila sa taliwala sa kalisod. Akong gihangyo nga unta matabangan sila sa tanan nilang gipanginahanglan. Panalipdi usab sila gikan sa mga mapaymuslanon ug sa tanang dautan. Abagi usab ang mga nagsubo ug nagahilak. Hatagi og kalinaw ug kahayag ang ilang kinabuhi ug ang matag kasinatian. Amahan, palihog agaka kaming tanan. Agaka kami og Ginoo sa tanatamang dalan nga magsunod kanunay sa imong pagbuot, alang sa imong himaya nga walay katapusan. Amen.